first and foremost, I will protect Cebu. Secondly, there is nothing in the National Zoning and Movement Plan that I have violated. Remember, everything is suggested, dili mandatory. Mao kini ang gipatinaw ni Gobernador Gwendolyn Garcia human miluwat og pamahayag ang opisyal sa Department of Interior and Local Government nga nagpahinumdom sa local government units nga ipasubay sa mga pulisiya sa national government ang mga pulisiya niini. Nagtuo ang gobernador nga tungod kini sa iyang gilwatan nga executive order kabahin sa African Swine Fever kun ASF, diin iyang gimando ang moratorium sa pagbaligya og buhing baboy ug anay paggawas sa Subo sulod sa 6 ka buwan. Gipasabot sa gobernador nga ang iyang desisyon gitugot sa local government code nga alang lamang sa kaayuhan sa iyang konstituente. Midugang siya nga kun basihan usab ang Presidential Administrative Order No. 22 kalabot sa ASF, nalati dinhi nga dili mandatory alang sa probinsya ang mudawat og mga produkto sa baboy nga gikan sa mga dapit nga apektado sa ASF. Kumanggod mo basa manggod ko. Mo rin nakadaot na ako, ikuti-kutihan ka iko. Mubasa usa ko muablis akong baba. Tun-an usa na nakog maayo kung unsa bagyod. Gipasabot usab sa gobernador nga ang iyang desisyon pagdili sa pagbaligya sa buhing baboy ngadto sa laing dapit kini aron masiguro nga dili mahutdan og supply sa baboy ang Sugbo apan mahimong makabaligya og karne sa baboy padung ngadto sa Luzon o Mindanao o sa ubang parte sa Pilipinas. Kamong mga pumapalit sa Manila, palit mo karne dire. Dili pwede nga paliton ninyo ang buhi. Mo na atong ban, buhi nga baboy ug ang anay. Tungod sa kakuwang sa baboy dito sa Luzon, dako ang ilang demand ug mitanyag sila og mahal nga presyo pagpalit sa baboy gikan sa Sugbo. Hinungday nga mapugos ang mga taga dinhi pagbaligya sa gawas. Nabalaka ang gobernador nga kun hutdon og palit sa mga taga Luzon ang buhi nga mga baboy dinhi sa Sugbo, musaka ang presyo niini ug ang Sugbo na usab ang mahutdan og supply. Midugang si Garcia nga iya gayud gipaninguha nga maprotektahan ang Sugbo gikan sa ASF ug dili maapektuhan ang supply sa karne dinhi bisan pa man og gisaway siya sa miaging tuig nga naghinubra kay sa katapusan sakto gihapon ang iyang pangagpas. So ako gyud nang giprotehian. Pag-issue nako og ban against all products, pork and pork-related products from Luzon. Unya sa diyang naigo na ang Mindanao sad, ako na sa nagiban. My attention was called. Nga ipalift na, I did not lift it. I invoked the General Welfare Clause of the Local Government Code. I have to protect Cebu first and foremost. Region 8, nilift sila at that time. Well now, Region 8, nana po ASF. 39 provinces are already ASF infected. Mao na, ni ana na malit na tog baboy ron. Mao nang nisaka ang precious baboy. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.